Kinsa dinhi ang muangkon nga anak sa Ginoo, ta sa kamot. Ang wa mo isa, anak sa demonyo. Matod pa ni Kristo diri, kinahanglan ko no nga gikan kanato ang mga tao magdaig sa atong amahan. Gikan nato magdaig sila or tungod nato ang katawhan mudaig sa atong amahan. So ang emphasis ni Kristo nga kitang tanan mailhan unta nga anak sa Ginoo, dili anak sa demonyo. Kanabitang bata nga bright kayo nya mahimong summa cum laude or valedictorian, kinsa man gyud dayoy daygon sa mga tao, ginikanan gyud automatic na hunahon ginikanan dayon. Hastanos ginikanan ani kan liwat ginis papa nya ang papa day bugo day kayo nya kani liwat ginis iyang mama kay porting buotana nya ang mama day ay nibiya day sa pamilya kay tuwa day laing laki. Mo gidayon na pasabot ang credit sa atong maayong binuhatan dili muhunong nato kung dili sa nagbuhat nato, sa nagatiman kanato. Pero muhunong na gani ang atong credit, ang atong dungog, ang atong maayong buhat, anhi na gani nato mahasintro kana peligro na na. Niya karon unsa may gigamit ni Kristo, asin o kahayag. Mo ni mga figure nga mga importante kay ba. Kinsay wa kailag asin dinhi ta sa kamot kanang wa gyud kailag asin. Nakaibaw mo. Unsa man ang asin? Tamis, parat. May okay kaila de mo. Nya kahayag. Kinsa dinhi ang wa kailag kahayag ta sa kamot. Na iniisa dito usay gamay. Unsa man ang kahayag? Unsay kalainan sa kahayag ug sa kangit-ngit? Kun ngit-ngit, wa kay makita. Kun hayag, lingi ako no imong tupad, kakita ba ka? Lingi imong tupad. Niya pangutan na siya, kita ka na ako. Kakita ka na ako. Narabay daghan kaayo, nga bisag hayag na, di gyud magakinit-anay. Kaya ang naong sa usag, ana dere, gatamudhoy. Nausasab. Kaya nag-away di tungod sa utang. Aka na din na nag-inutangay, kakita din na. Di, kanang nag-away, tungod kay managsilingan, unya ang iyang silingan nga 25 years old, gikabit sa iyang bana nga 50 years old na iyang bana, niya siya 52, niya nangabit iyang bana og 25 years old, kanang 52, mutagad na sa 25. Mutagad, dili. Bulahan kung mutagad. So mga igsoon, ang gitanaw, ang ipatanaw ni Kristo kanato, mao ang kinabuhi niining asin o kahayag. Ang kinabuhi sa asin, unsa man, aron makahatag siyag kalami or tabang sa katilingban, kasagar ang iya jud ana kana magyong pagtimpla, mahilis siya, mawa siya, musagol, di na nimo makita. Ang imo makita, ang kanang imong giutan, katunay makita, pero mawa ang asin inigbutang nimo. Nga unsa may mahitabo, inigkawa na niya, mausab ang lami sa imong giluto. So kana ding tao nga andam nga mawa ang iyang kaugalingon diha sa katilingban, kana mao nay maghatag og kalami. Sa opisina pananglitan, kinsa may pirming makita, ang sekretary, ang manager, og sa bangko, ako bangko mo ko trabaho sa una, kana mga tellers. Ang di kay makita, janitor, driver. Pero hay may mas daghan og trabaho sa bangko. Ang naguna gyud or sa opisina ang janitor, kay di pa mo open ang opisina
naana na sila. Creating a website can be complex. Choose Hostinger, a simple place to host your WordPress site. You'll love the Nya, ini-close sa opisina, naapagyapo na sila, kay sila'y manglimpyo. Nakatrabaho sa kusuna o Fairmart, may first na kong trabaho, head ko sa maintenance, labi na sa mga janitor. Mo-open ang Fairmart, alas 10, alas 6 palas buntag, tuan namin sa sulod. Nagmap, alab, arrange na natanan, kay manood sa ng mga empleyado, kana mga kuan, tanan diha, mga promo atanan, alas 8, alas 7:30 manood na sila, nya lisod na kay ipanglimpyo kung naana na sila. Ana, so ang pinakasayong musod mao ang janitor. Nya igabli sa store, mawa na sila. Pero limpyo kay tanahon, no? Arrange na kaayo. Pero dinis atong kuan, atong misa karon. Inighumas misa, mawa man dinhi ang mga tao kinsa may musod ang atong tiglimpyo, ang atong mga parish personnel nga assign sa pagpanglimpyo. Nya karon kinsa naman inyong nakita? Father Siano, Father Gonzalo, Father Salo, kita ninyo kana mga lektor sa Kristan, pero wa gid na sila mutabang og limpyo. Nitabang des Father Siano limpyo dire. Oh, ang itabang ra yung Father Siano pangdiktar, panglimpyo na. Na abot re tarong-tarong ding now, mga igsoon. Ang mga nanglimpyo dito aros loyo kasi gan naong buang-buang dako mga saba na sa naron iguman na naron niya tarong-tarong ding now. Posible ba ya? No. Posible. Ay, kamu deh, mga butan ninyong mga naw, ni amoro din na nimba, pero unsa ka ditong inyong silingan, unsa kay relasyon ninyo, sa inyong mga silingan, sa inyong mga kuyogs balay, kamo din nga, mag-ana-ana yun, ana-ana, niya, buutan pa kay ignaw, niya, igabot ito deh, kusok kay muyaw-yaw, nganong muyaw-yaw man, kay iyag yung ipamugos ang iyang gusto nga mo'y matuman. Muna, kinahanglang mawa kita, musagol ta, musugot ta, nga di makita, basta lang makatabang. Ug mao sa na ang kahayag. Hayag ba? Kanang hayaga, mudanag siya diri. Pero, kakita day kas iya dito, kanabang iyag yung kaugalingon, mawa, tanawan ng suga, inighayag, di ba? Di na nimo maklaro, pero inigpaong, maklaro nimo, mao din ni porma sa suga, pero inighayag, papas ng iyang kaugalingon, ang makita nimo, ang danag na, kay iya mang ihatag ang iyang kahayag, nganhi sa uban. Makita din mo sa adlaw day, tutuki ang adlaw, di ba? Mawa ng imong mata, ang imo makita ang kanindot sa epekto kung adlaw musidlak ng adlaw kay makita na nato ang atong palibot. Pasabot gusto tang dili mapansin basta ang atong isig katao malipay. Sige, lingi ay mong tupad. Ingna, gusto ko happy ka. Sige na. Ingna ba? Na, nguban, wag yun mulingi. Ano mulingi? Muna, sa unang pagbasa, gipahinomduman ta, nga ngato di ang buhat, aron ta mudanag, ayaw gyud kuno panamastamasi ang mga kabos, ang mga nanginahanglan, ipanghatag ng imong kwarta, ang imong mga butang, ang imong pagkaon, ipanghatag na sa imong mga silingan, labi na gyud nanginahanglan, aron mudanag ang imong kahayag. Kay magdinaw na gani ka, ngit-ngit kay kagnaong. Tanawa ka na mga manggihatagon, kasagaran ginas manggihatagon, 100% malipayon ginagnaong, tanawan ng mga daw. Di ba ang naong nga murag ngit-ngit daw. Sige na nagana.
Hadlo ko ka mo duol. Ila man sa nang tuyoon nga magkusmod kay aron di ka mo duol kay sige masagag duol basta mag-smile. Naga kusmuron gina nila. Nakaroon taon-taon pakalitig lingi na imong tupad. Magkusmod ging naong ana kangit-ngit na. Sa ikaduhang pagbasa niingon si San Pablo, gikalimtan ako ang tanan akong nakamahuan. Officer ba yan ni si San Pablo sa mga Hudiyo? Kusog kay ni siya manglutos o mga Kristiyanos, knowledgeable kay ni siya, very passionate, zealous nga pagka-Israelite. Pero matod pa niya, pagduol na ko ninyo, akong giwagtang ang tanan akong kaalam, usa na lay akong gihinomduman, si Kristo, labi na gyud ang iyang kamatayon sa krus. Kanay atong hinomduman, nga naman, kana bang moingon ta nga, gusto kong maliwat ni Kristo. Ayaw na ng imong mga pangandoy. Ang pangandoy na ni Kristo. Kana bang mamatay ka para sa imong isig katao. Ikaduhang lingi be. Kani nindot-nindot na ning istorya. Ingna siya. Yung tubad ba pangutan na ing na andam kang magpakamatay para nako. Gano. Ingna ka no. Sige na. Abi ako lang mangutana ninyo be, kamo andam ba mong magpakamatay para sa simbahan? Kusga. Pamalit mo og slot. Tanawa, ang imong kwarta og ipalit mo og slot unsay mahitabo, mawa sa imong puder. Nya ma-recognize pa dinhi, dili na kay musagol na siya sa daghan. Mga igsuon, mao ni ang mahitabo kung mahimotang asin og kahayag. Matod pa sa atong tubag sa Salmo, sa to? Ang matarong kahayag diha sa kangit-ngit alang sa mga buutan. Kung mahimotang matarong kahayag ta sa kangit-ngit. Ang ato karong kinabuhi, gingit-ngitan tungod aning kadaw sa kalibutan. Ato ning ilisan og kamanggihatagon labi na gyud para sa mga nanginahanglan. Mudanag ang kahayag, musidlak ang kahayag, mga lipay tang tanan. Muna, sige, manindog ta katong gustong mo palit.